Kay baw kag unsa gyud ang real talk. Adunay tao nga mo respeto nimo. Depende kung unsa ang pakinabang nga makuha diha nimo. Pero kung wala, luoy ka, daog-daogon ka, dautan pa ka. Wala nila hunahunaa sa panahon nga aduna pa sila'y makuha nimo. Imong gidupa, tanan nilang problema. Bisan nakalimutan na nimo ang imong kaugalingon, pati imong kaugalingong pamilya, tungod kay giuna nimo ang ilahang problema. Unya ni abot ang panahon nga naglisod na ka tungod nila, madunggan na lang nimo, gikan nila. Mauna, naglisod na kay gigabaan man na. Wala nila hunahunaa, galisod siya, tungod kay gidupa niya ang tanan nilang problema. Maunay real talk. Kung wala ka, luoy ka. Kay daog-daogon ka. Wala na nila hunahunaa kung unsa ang imong sakripisyo para nila. Mauna, unya naglisod na ka, imong distansya ang imong kaugalingon tungod kay imong gibangon sa kawadon. Papiling pa sila na sila ang biktima. Gibangon nimo ang imong kaugalingon nga inusara ka. Wala sila. Tungod kay mga sakit ang imong madunggan gikan nila. Nibangon ka, naningkamot ka. Unya, gikaluyan ka nga nakabangon na gyud ka. Nakatindog na gyud ka sa panahon nga nagkamang ka. Nibalik na pud sila. Hinay-hinay na pud sila dikit nimo. Mauna ang real talk. Pero sorry, nakabalo na siya. Tanan nga mga style diha ninyo.